Pinagi sa pagpalupad sa imahe sa dako nga agila o paghampak sa agong sa tulo ka higayon, formal nang giabrihan sa pagpangulo ni Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte ang ika-37 nga kadayawan sa Davao, din kini gipahigayon sa Magsaysay Park ning siyudad sa Davao. Sa supling pag-abri sa selebrasyon sukad miigo ang pandemya, gipasigar po sa kalungon performing and symbol ang colorful nga kultura sa 11 ka mga tribo dinhi sa Dakbayan. Nakigsadya sa mga pitik sa instrumento ang parehong lumad og moro, ingon man ang mga lokal sa Davao og mga langyaw kansang buot musaksi sa kasadya ni nga selebrasyon. Sa mensahe ni Mayor Basti, supli ni ining gipahinumdum ang importansya sa panaghiusa sa tanang Davaoeño sa bisan unsang tribo. Supling nagpahinumdum ang mayor nga tumanon ang mga basic health protocols tungod wala pahingpit mawala ang virus sa Dakbayan. Pangutan ko, lingkod na ko, kung mag-apre ba ang kadayawan face to face. Total, naman tayo COVID restrictions, ning sugot ko, itokta na kung apre na nato. Ang inyo walang timan-an na lang diya pandemya, pero it's not as bad as it used to be. Malipayon ang mga taga-Davao nga ni apre na gyuta. So, ako enjoy ninyo ang kadayawan. Dakong kalipay sa usa ka deputy mayor sa tribong Tausog nga si Mazel Ahaloy sa supling pag-abri sa kadayawan luyo sa nasinatian nga pandemya diin na face-to-face na ang mga pasundayag og mga aktibidad. Una-una po ako ay nagpapasalamat, una-una sa ating pong local government dito sa Davao City na kami po mga Tausog, mga 11 tribes, nasayahan po kami na matagal po na hinintay namin itong kadayawan. Ngayon naabri na po itong kadayawan. Malaking po ang pagpasalamat namin. Nagpasalamat sab ang hiyas sa Kadayawan 2017 nga si Jeffen Purok Aguan sa Bagubo Tagabawa Tribe nga miduyog si Mayor Basti sa pag-abri sa Kadayawan sa Davao og nagpakita sa suporta ngadto sa mga deputy mayors sa 11 ka tribo. So grabe kaayo ang amuang ang kalipay nga naabli na usab ang Kadayawan Festival diri sa Davao og nagapasalamat usab kami kay duyog sa pagsaulog sa Kadayawan sa festival ani si Mayor no atong pinalanggang Mayor Basti Duterte. Nahimong malampuson ang pag-abri sa ika-37 nga Kadayawan sa Davao uban ang kasadya og kalipay sa 11 ka tribo. Tribong Ata, Bagubo, Klata, Bagubo Tagabawa, Matigsalog, Ubo Manubo, Iranon, Kagan, Maguindanaon, Maranao, Sama og Tribong Tausog. Alang sa DXTC Kadayawan Espesyal, Radyoman Don Pulayaw, Tatak, RMN.